Hi, madung adlaw. Ug madung hapon yung tanan. Damis kamutihan kay naas na nay, diyan ako nung pangub, diyan ang kakso nagdang kamuti. Tara diyan mangisundang. Nay, oh dai, lain nga re. Narabay uwan. Wala gam ulo din kamuti ni kakso. Ako lagi magtanong ra ko sa bakilid nay. Tara na yon, di kakso nimo. Og yung pangamuti yon. Dili bunga lang ipon, nabay. Panglilihan ni bro. Di lagi makita gunod, puro na agamong tamak-tamakan kana may gipang kasila ga. Diyan ay. Nada ko di ha. Kaya ko sila ga. Saba kay mga itatagamute ka ng kantag nilunaw. Kaya nilindahaw man, masig na humuk-humuk. Kana na, mas nanay, namay ng gusto. Nanay rin. Oo. Love you, Nay rin. Oh, love you. Dasa yan na, nagsunod-sunod na mas nanay ng amuti. Ya. Day. Ah. Agi pang ko nang. Kanay? Lingkag ng duso. Sabi ng duso na lang. Ang gusto ko sila ka. Saan ko roy ito na. Waka. Unod, ang dalid. Sabi roy. Ito na hanay. Katay. Wala yung sa katay. Mabuting yung taksi ni ka. Di malasa pa naman kamuti daning. Piliram ni kabuang kamutihan ay. Tapos mayroon lang. Ang puluan na lagi nay. Ay ang unod. Mayroon ko ng kuan. Sa katay na. Katay naman eh. Bantukan. Ah. Ano sa dilaman eh. Mazulam na nung tanong na nagbuwan. Dahon. Na may labtan. Ato ilabtin na kay magganas pa ko din mo kasuguan. Tanong ni. Kung ano. Munto ka lagi na. Munto ka juta. Nato ko bakit lagi magtanam na dito sa gigunahan. Bakit di? Hindi, magtanong ko sa palis. Nailen. Ah. Love you, Nailen. I love you, Day. Ang sabi na yung bit-bit. Ang bit-bit. Aliana di ato bukas-bukas. Sunod na mas na next Aliana. Wakas na ni kapag bisag isa. Kasi makapag pa kanay. Ya, di bang kuto sila ka dari. Uhay, lagi na sila lagi noon. Ang ginagawa no, may nakasaon. Kaya doon niyaging kondo pa maulin daw. Gahe, umpod kaso. Iwan tabang. Kaya dito buhudag ko. Dakan yung ulo dahil dito sila ka. Dato dubos na dapit. Di gumana ang buho. Ano pa rin punguan, di. Wala na bilin. O na, ano po. Nakalimong katapad na mo ni butsaw na di. O ni. Ano lagi na. Ikaw. Kamu ko lagi dang istir. Inom ka butsaw. Malo dito makapag bisaksak. Good morning, Nalunaylin. Ha? Good morning, Ano day? Nalunaylin. Good morning na gudron kay doon na naisinso na. Na hi, good morning Pilipinas. Ina. May kuhan. Na good morning Philippines. Tingog. Good morning, Philippines. Ah, good morning Philippines kuna salyana. Damis kamutihan. Kay una ni makapag banis na yung kamuti. Ano, magpipilihan na. Imi mo kang kiya, mo na mo tos kiya sunod law. Ini uling tabi uli, tao pa ini uling ati pa na tos kiya mo uban nganhi. Kumasiw po na. Tuas Garcia sukaw karon. Kapag ganay? Sus ludas na may kapag. Nay, ako na ibig. Kailan ako nun ay. Amo sa karaot ng tagahi. Ikaw makapag? Wala pa nga muti. Bata ka na nabay lubi na, nangadag na pong lubi. Meron pa di ginabas din po ang humuk na. Ang ginabas nga, duta. Ang ginabas sa lubi, ang humuk. Ada naman ko na, kukuban ay. Ha? Kukuban ay kay arong na makitan. Datun tas ubos mo tayo nagdakag sako na ay. Isa ko na daw. Ano isa ko na? Nasa ako di ah, tag na sako kaw. Ako na eh. Dali. Isa ko na sa kabaw. Nulod na ay. Di at ginabas sa lubi. Huwag na di mandi ay. Oh, Sumangil naman sa mga muti, kinangita, malis tambok na juta sa una na parani na ay. lagi diha. Itong buhak. Nanibok na pala ng siniunod. Kaya na, bisa nibok nila. Kaya muli na din. Bawa, magkuha tayo sa kanan na itakbasa. Siguro na yung mundo man. Kasi kuha naman ko sa una, be. Ano na nanay. Agjuta, man ang tambok na eh. Bantek mo po ni Swan yang ngita ko dis. On bantek mampud. Yunod. Di. Ha? Di. Oh, penting ha. Ito day ka nilunaw dani. Saksak ni. Bisa na Aileen?
Dis takakag nilunaw kaya may unod gamuting nanay. Magtanong man tagasab kay basig sa juta aning bakilid. Lingkon man sini sa una primerong pamuti da kagunod magke. Ah, pelung pamo tidak unod magka. Unuan ra to. Unuan ba to ba? Wala ning unod dagkuan katay. Yes. Hanim din kita nom nay. September kita nung ni. September. Na hapit na mo tuig. September 7. Padung birthday mayor ni. Pagtanong na ho. Ila maning na si mayor. Na. Kuliway kamutiha sa nalya katuig. Hapit. Kuna lagi ano din eh. Kapakani. Nakalibre laman is kuan. Butan. Dahon. Nailin. Ah. Ako mo birthday sa typo nailin. Kung sa birthday, sa sunod adlaw na birthday. Mag-greet ka? Isa. Mag-greet ka happy birthday? Isa. Sunod adlaw? Great pa kami pool. May cake di danay. Bao, nabay cakes. Tayo rin ba mo palit og cake? O kung kay bao, maghuwat lang tag nabay cake. Maghuwat tag nabay cake. Dasan na ining kakay zizag na ba kuno yunod. Ano ka kamu tinggal dua minggu katay mo tambok ka. Masa kamu tindambok di ko nung katay. Ah, katutos bakit sa tamnan dadto. Ako sa pawak ko idang kanas. Walay? Ma. Na, mo di kanas. Pasnay kapag hamlig punuan ay kananay. Na, punuan na lata na magpunuan. Agi paw-paw na lamang liag daho, ag sagbo, ag zuta. Tanang ano sa atiyo pa mo uli na ilin. O kung gawin sa tiyo pa muli. Ako nung upaw daw ka. Mapali paglarang upaw kahapon. Ina, tiyo pa, umubang ba na skiya? Tiyo pa, umubang ba na skiya, tiyo pa. Inihuli na sa Alicia. Udah ada skiya nga rin. Upaw, dito ko na skuan. Takya. Das na naining kakay, das na naining na ba dyan makubkuban. Kuha man dun. Adong taksanay, wala tayo tanon. Nadaghan. Das alyana, nagtukong sa kuno yung mga muti. Ikaw mga muti day? Na? Oo ka? Inasunay tabangi, inasunay kapag. Wadun mi kapag. Sabon sa panahon ko. Ugunod, ang napagan hinong nanay, dutang tambok. Isang buwak kuno. Sabon sa kabaw. Idugang sa tayo kabaw. Wala ni katay. Pado na laman ninay kay ugwa pa ni. Lagi bantukan. Ugwa pa ni kamuti, labang tapod ni. Nailin. Karon. Ah, Ano din sa tuog. Ha? Tuog. Ito, ito. Bantagan kay tapos mo asa pa to katulong. Sa koy koy mo uli nailin. Bawas na mula dun mas koy. Siguro. Wa siguro le ko no, gi-explain nung gimingaw kang koy. Extend ako ana. Ani ka buti koy da kanang tong tao. Da kanang tao koy. Tambok na. Ikaw malapsan-lapsan na ka. Manghudra ka dai. Kaya tambok mo na nay. Sige, ako na dini ginabas sa lubos. Manghudra ka dai. Malapsan-lapsan nas kuan, malapsan-lapsan nas alyanang koy kay tambok na. Mapuno nim sa ako nay. Mga pa gamay rin. Gamay pa. Ini talaga kaya rin mga pao ko rin. Mau pa akong hida. Ah, Na, basa. Ginabasa nito. Bakit mo na tayo itong hapon? wag unod bisag kuan. Gana ang kasang nay Huwag rin katay. katay nga kuaning kamuti ha. Manit. Sobra na katambok nay. Ilin. Oh, Love you na Ilin. I love you day. Kagamuti. Nagasaba ka diya? Nangamutig ba ka? Ha? Tapos alyan na, nagtukong. Nanay. Doon may nagpasinso habang dapit. Pag di katay bisag gamay. Kita ba na nagkamot? Nagkamot si Monica nay? Sigara? Di sa manuho di ay? Yang manuho ba siya kay susan dito? Tawag mo sa hawan. Pero maka gasolina mo ulig putis. Guwan. Igura naka damog-damogan ang mga basak na alo. Ilaman labi nagmo kuan gapon. Pero madun na laman sa katong nakarawan, agwa pa makarawi dia ubos. Wa pa makarawi. Sa maron, naman singit-singit. Tao pinagkaros at bang to ay las kuan. Kadurni. Tapos muni ka dagtos, pikas, tabok, sapa.
Nagkamot siguro to si Danay. Nagkamot to, Nay. Kamot ko. Nantawan diha. Kamalantawan man. Lado to, lado. Pikas. Nagkuha na, nagabon. Pang. Mawan na siya, Nay. Yan na! Nakaw nga rin. Haliday! Nagabon, kuan. Niwa na lamang, no? Paso po makangal to. Yung mga tutos pang to, ah. Nag-aso-aso. Sa puting bato. Nagasaman ka. Dali nga rin. Sudah kita wag. Dali, Day. Ako yan si Day. Ha? Takaw nga ni, dali. Nibalik man ka. Muwan ka naman sa nay mo. Tramis po. Ano, bus? Tumiubos. Ato, mga kamig tambok sa buwan. Masak. Awan na ka nang dagamit ito. Mulata na ito, ha? Katos ka nang pa. Siminto ka nang Pedro. Ha? Agda na. Dahil mo ito inatasaw. Nanggiwanan mo na pa ba? Nantilok na ni mo? Mulig biyo sa mong kuan. Puting bato. Dato to, katirok. Dato ka mang bay sa una. Bay karaan. Oh! Tato si karawang mo ni ka. Dato paghangbay sa una. Pajag. Tabok. Dato to, tingnan maglimukon. Aling nga ni Day. Nakatulo na, Nay. Daruhon karong mapaning duta. Padaro na po nato. Halang na piting tanong. Alam maka. Di na kamuti. Carla na po. Di ka putang na ko. Ang kamuti na. Di mado kamuti gaya ni. Carla na ni. Carla na po. Samod. Nagdugari. Tanda unod. Sige na unod yan. Magkapag na ka. Magkakapag bisag gasa. Ipanggana lang sila ka. Nay. Kaya itong pag... Kasi mga buti lagi labog. Gusto nila sa ina pang kusento. Ipanggana lang sila ka. Kaya na mga buho-buho ra. Wala na kaas kamuti. Salin naman sila ga. Na. Anong manduga? Angang gilaga man ko tong kamulo pang init. Na, lagang buho. Papagudlin. Wala kita. Muli na ta kay merinda na sa tay. Alas 10 na. Sino panghahay na ba? Di mo merinda? Di. Pamumog pa ni mo sa katong ginsing. Kasi magpaibot siya kaya nga banan. Duway gabi, di ko meron ko nung mura. Ano sa man? Mo asa po di mo pumukusan ko kay mo mag. Ina na kay magwanta pa sa day kasakit. Mo ko badlan, o di man pa na kana sa. Dasa kay. Labong na lugas pro mi. Dasa ko no kay basi kuan. Mama ra sakit. Dalagi na bisag parang ngatwa. Ano pa na katong pinilibre hinatag ni Silinyang? Auxilian ba tong pinilibre na yung kang bing parol? Aba? Ato bang pinilibre? Ato bang tablitas na tangi ka sa Amerika? Naman diha. Kisa man tong kang hinatag, kalipat man ko. Bing parol ko. Kabing parol to? Katong mga pinilibre nga sa kagarapa? Sa mga kaday, mangisnak na kaday? Paulay na sa nila. Alas na. Kaya wala unod. Ta. O, kapag unod si nanay. Urot na magpangay kay ni Za. Ayun sino mga ginabas, ba't ay mga ginabas? Ari. Litso naman. Adi na din. Ha? Sulti na po kamuti. Susunod ko sa nanay, haman. Ha? Anay. Nari ko gagawin. Wala pa lagi. Sanaway, sunig na pa lagi mga gwanta pang gugub. Mandag mo, gahi galing. Ninutak man na ilisuan. Punuan na, di nakatay. Saksak na. Kung salamat ka kapag po sa libis kayo mo, hantang pa uliin. Kapag na yun mo. Na may litak dikan. Sa duta, manananay, hubon. Nahilin. Nung kapag sinay no. Kapag sinay ka mo din sa kabuk, kasi muli na. Pwede naman tigbaso na eh. Dah. Sino man ni kayong paningduta. Bis kayo mauli ng tami. Di na pa sanay pa uliin. Tanong na kita kamuti na to. Hindi man pali o nahilin. Halang time na ito na ito sa gigwaran, bakil ito ah. San may mga bakilid, hindi man kung ka mapag. Huwag makakasag-kasag ang uwan.
Lami na ba itong kamutiya, pero di ko an. Ila manis mayor nga, binhi. Nalis mayor. Napanay? Sige gampo ka, nakamuli. Napanay? Hindi nakapag na Ellen. Nanay, nakapag na ka yun. Oh my God. Mag-cook. Kapag hindi ba kayo muli na ta? Saka jetin. Kasi may sastay. Di bantu. Tapos isa ka ng kalinog na baka to. Kapag uno sila isa kabuok. Mara po tunay. Sa kabuok. Hindi na isa sa katulong dyan. Kamay lang luto ba kasi? Ito yung luto ni Gabira to. Ito ko na mahaw. Yan ba ko? Kape. I love you, Day. Iwas ayas kamutihan. Sanay? Bininti po ko andi ka. Dito sa kapagas. Buko kasi laga o. Kano lagi sila ga? Ay nani uno daro ho nang gulo sa puno asilang. Sama nay nay. Sa to ni padaro? Di bantuk man. Nay sama nay. Pati ni padaro lampos na nga dunay. Gamay. Asa? May dare? Mundoy. Nuwa na makasakay day wala man nagtingog. Lakaw day ikaw. Inagtay bang snack baka. Nasa bayi mo. Yan ay dito ka ng pangganiya. Sabi dyan. Amahaw. Dugay man na mahaw. Hindi na mahaw. Hindi mo yung snack. Hindi na mahaw. Kaya dugay pa na malatang ko anay. Tagami. Katungubing kuy-kuy na ina nato yung unod. Obe? Ah. Oo. Law mo pagkaso na. Dugay naman na yung tsakazo. Siguro. Kukuha dyan. Kukuha po. Ibabara. Babara. Ipahuat ng kuy-kuy ni guli. Dari yang kalabun. Mana man namatay patay na. Ang tanong kubasa. Ang tanong kubasa aman mo. May buwak sakad. Abi na sako gidang na kamuti isar ka buok. Tanong pamuti. Hila mo di dala. Ila mo nagkamuting nanay bang sar ka buok. Daghanon ta na tayo napay nga nagpangot kat mo sila ga. Amang mundet ka. Ang mga buhoy nga namang puno buhoy na lang. Pagkaon mas nga ilaga mga dagkong buo. Bago naman sa kabuok. Saksak. Dalang hapon saksak na may nalugod ba ho. Nato naglakaw dato na rin. Kami naglakaw. Nakabandi. Bawa kasi to, tao ba? Lakaw na si pamantay mga Kisa namin nakakita o kasi naglakaw. Kisa man to? ang bawa man. Kisa to naglakaw day. Huh? Kisa?